Mango. Hi, good morning. Taas program yan na pa-check up sa Tagbilaran. Karas dito nagmamahaw. Yay! Uy! Wala! Ikaw naman di. Ay! Very good! Ganaha kay... Uy! Maglingkod ha. Hindi magsuroy-suroy. Warperin. Og berendo prel para sa ahong heart. Baby! Gigit ka naman. Ay, di upaw. Lig sa nag-upaw. Yan makamukaon. Buwan ni siya man sirlag na dito ka ng luto na. Sabaw na ako. Hindi po siya magluto. Ito, Nanay! Hi, Nanay! Naglibog naman siya gana ng isang inahan. Tanaw-naw. Abtik lagi mo naog lagi. Di. Uy! Yehey! Saka-saka. Kamu matakag ah. Wala na unggoy. Sit down. Magkaan sa kugumangga kay labang natog si Dalton. Manghilam lagi si Sagsusu. Muut. Langat nga kay kusnot. Upadong na si sa matog. Manguot og susu. Wa pa nay kalibutan si Dalton nga. Nilakaw agad na nagtatay. Di mas porami pwede og kanang nay di makapalo up check up sa isang thyroid nga gioperahan. Kinahanglan jud nasa say follow up check up. Doon kaya patos Dalton mo mata. Kaya ko amang panahon, di man init. Makamata raman si daliog ka nang nayalimuot. Be, asa naman lang naglaba? Gamay ra kay... Ha? Kaya itong raman sa baw. Hidlat itong kakuan man ka nang nay. Mukha na si Zag. Luto. Nga sabon na rin mo. Huwag nakaisda nga sinabaw. Pagka na po na mong isda, mukha na si Zag. Naglamig tug eh. Ako gradyo kong bantay bata. Katong sa una, ang mga maguwang sa Jumana nga minze, ako'y magbantay sa ilang anak. Maunang ganahan ko mabantay og bata jud. Malingaw ko. Makalipay man, makawa og stress. Makalingaw ko ng bata. Unsa pa ni siya mata. Gahapon kay namata ni siya, alauna naman. Namata na gabang ulitaw? Kaya nagpanood ko na, lamig si Dan, na isang sinabaw nga manok. Wow, ami-ami. Uy. Kayo mo. Sila pa rin mo si Dan. Ito mo kong lisahan. Ganyan po, taga-maray ka. Kasi relax man. Kung sa maanag na. Ay, very good lagi pa kanina mong bata lagi. Hindi lang ako surusun kayo mga tagak ng ligas sa luto. Dumamilit sa sahog. Nagmahap na lang pas baby, maitim-itim ng tumban na. Magkaan lagi, maglingkod do. Hindi magsuroy-suroy no. Uy. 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 Water. Let me iluto natin baby no.
tinulang manok. Ngarahan si Zag pina lami-laming sigaan. Nalalang siya sabaw na. Nasa may sabaw, ha? Udah na mamista. Isa? Kabi, mamista kabi. Wala ko na nasalan. Isa, gira ka pamista ka. Nagmumula ko karni. Naka-plan ako. Ay, blood. Nahado daw at bibi. Mista. Pagkamayo. Uy. Ay. Ngirahan nagisisam ka ano ganang may ngani. Luto nga. Kaya lata-lata anja. Bahugag sabaw. Sabaw. Sabaw, higop. Very good. Ay, very good lagi pakanan. Di mo kag sirlak nga dun. Ganang buntag kay wa man nakalutog sinabaw. Daga mong sidandare kay kuan man kasag. Kaya man pwede sa mga kag crabs guy. Matanot. No. Taas man kagtog lagi ton. Di na sa matug garong palis. Buntag ni sa matug. Very good man lagi pakanan. Ada apa? Apa manok sudah nabili mo? Kita magtagtagak og lugasa. Tarang nailuto kay Juan. Mamalit sa sag, katang sag maitim-itim ma. Kay ba mang temba-temba ng mga nahog nga lugasa. Luto. Nakatawag po kong apil. Bibi wala nakatawag ng laba. Natawag po gangkan. Tawa mo ka ton? Natawag po gangkan ng apil. Ngilak na makaginihan. Ang umot ko sang suso. Huwag kakalimutan nila ka. Huwag yung inano. Singin sila mo sa huwag kakalimutan. Wala kita ina. Huwag di lang matangza. Yummy, very good. Lagi na pakanan lagi si Zaba. Dapat si Dan. Very good lagi na pakanan ng bata lagi. Lamia, oy. Yummy. Yummy. Uy. Ipit ka na magkanot ya. Uy. Hindi ka magkawan kanunay. Di mo suru-suru ya bibi no. Ay mga tagad ang loto. Uy. Uy. Uy, kalibutan nga. Nilakaw na kita nga. Yung hilak na gaya maridyo kipatog. Yummy. Nanood og tutoy, yala ka, nanood og tutoy, yung kusti tagang tutoy. Lain sa mga kamay nga, ala rin. Nda, na ito siguro itong awas na agipasuso. Mga itong inang kusti tagang tutoy, yala. So, hindi mo ka makapasuso ni mo. Kusti ni tagang atngaw. Sakita mo si, oy. Sakita mo si ugat ngaw. Niapos ni Agi nga, napot siya. Katong gabili laho. Nahawid siyang at ngaw, ka. Liwat siya kang Romy. Namang hawid kong susuli na na, bisag high school na. Nga na, makakatong. Ha? Habit. Habit ng hawid ng suso. Hala, sila mo silang hawid ng suso. Uga na may nakatong ka ng ulit tao. Kaya hindi ka ma. Daot lang. Ha? Katawa ti bibi ha? Ha? Namang hawid ng suso na ka na ha? Kaya na, impas dyan. Yummy. Dahil batang demanding da. Bahalag magkabali sir. Basta ingani sila magdidi. Tungtung sang pijan. Ha? Ha? Nahawa ko rin sa mga ante So, open mo lagi. Beautiful eyes.
nagpaharuhay, nagdidi. Maadjog yung lanan lato no? Maadjog yung lanan no? Natilo ka na. Close, open, close, open. Ay. Close, open, close, open. Demanding ka sa magdidi. Balag magkawalisod ba sa kainganis sa magdidi? Magpasusanday. Nahurot na? Dugangan na ta? Nagpadugang galing ka nahurot naman. Hala. Wala pang biyay kamay. Wala. Loka. Ay, very good lagi ka dun. Wala naman. Geras. Kapaw Geras kapaw may kalibutan nga gitang ina to as Tagbilaran City. Show. Iya, gidi-gidi. Hah? Iya, gidi-gidi. La. Kapoy ba siya nagdodo mo di ay? Apa man imong nagtatay? Nangungutrawas ang tutoy. Agangat ngaw isang gikusnot. Imong kusnot agangat ngaw. Nasa ko kay wag hanag pasuso. Wa man koy gatas. Wa man koy gatas taon. Ito guys. Bitu guys. Yee! Klapans! Babay na yun ka! Come here na nanay, dali! Babay na yun ka! Babay yun ka! Batang deres juta, tir! Babay! Mauban ka? Ato kang lula? Lolo uli? Ikyas ra laman dyan. Daltawan ka nanay dali kay muli na singka. Mauban ka. Kamu dah lagi na nanay. Ada ko na nimo kay mukha naman na, inom na mga gatas. Ato ka nanay. Ka. Di naman rin lagi kay mo banging ka kay nakakita ka nga mulakaw. Di lagi. Bye-bye ka. Bye. Bye na ka. Tawag na itong mga parcel. Hindi kalat-kalat. Babay na. Babay na. Babay ka. Naka. Kira-kira. Oh, kagang salamat. Ikid-ikid lagi na. Kibot-kibot yung tili ha. Bye-bye. May baba. Oh, banjan yung ka. Bandin puti. Kumain na nanay. Ang kakuno na nanay ka. Jagi sira pa. Sira pa. Sira pa. Wala ka. Wala tadi kayo kanto. Yanan. Allah. Luoy dong. Luoy lamuan. Bye-bye. Tanay ka. Kani, hoy. Ganun giaway mo nang ka, ha? Hindi mo ko. Ano na tong sawa, garang kabuta. Ganun giaway man nang ka. So, ka, imo kong giaway, di ko nang paabanon. Nga? Tanaw na itong bahay, pero gibagduhan. Gibagduhan na itong bahay. Nga? Bye-bye. Ay, babay na.